So update ta diri sa amo ang balay kay grabe ang ulan kagabi is kusog kaayo guys. Nag-start siya alas 12 sa gabi. Then taman alas 6 karong buntaga. So ang amo ang tangkal sa baboy nasudlan na gyud siya og tubig. So kusog. Hapit na malutaw sa tubig ako ang baboy. So, ingon ani gini diri guys pag magkusog kaayo ang ulan, tubig na lang sa mong palibot. Pag magkusog diri ang ulan, ang amo ang area is malibutan ni og tubig kay ang amo dito sa amo ang ubos is irrigation. So, kung magkusog ang baha ang ulan, ubaha gid siya kay gamay ra kayo ang daluyanan sa tubig. So, ang mga tubig is mapadong dito sa masakan. So, ipakita na po ang sa kadaka ang tubig diri sa amuan. So, nibaha na po. Dagsaniagi, nagbaha siya pero gamay ra siya guys. Pero karon dako jud ang tubig. Naglutaw na nga ako ang pato. Kung ipakita ang sa kadako ang guys sa tubig na naabdan. Mga anod ang plastic. So, kusog kaayo ang tubig dito sa sa sapa. Dato na kayong tubig. So, kaning tubig guys is padong ni dito sa mga basakan sa ubos. So, diara ang sapa guys Aga ko ang itlog sa pato di ana, wa na nalumos na sa tubig. Wala na lang na magikuha kay mahadlok mi na ay kuan, halas na pod. So naara ang sapa. Kusog kayo ang kuan, baha. And then tanaw na to diri sa ubos guys ang daloy sa tubig, ang giagian sa tubig. So nana diri ang tubig dako na kaayo. So kani siya diri is basakan ni siya diri guys. Dako kay ni siya nga basakan. So ang nahitabo is ingon ani na mura na siya og dagat. Dara mura na siya og dagat. So, ingon ani diri guys, pag mag-ulan, kusog, ingon ani gyud ang mahitabo sa mo. Kay gamay man gud amo ang kuan. Gamay ang daluyanan sa among tubig diri sa mo ang kuan, tulay. So, diha ang kuan, sapa. Kusog na siya diha nga tubig. Naman ni balay dito sa ubos. Nabahaan gyud sila. Naibalay ani sa ubos dito guys. Di lang makita. So kay ang ulan is gabi pa gyud. Alas 12 nag-start.